Makuanta, nagbirano pa nung ito. Ito. So guys, dito magmukha. Ano nga, mabiyan mo. What's up mga amigos, magabi ninyo diha. Una sa tanan, pasensya kayo kay wala may ka-post ng video itong mga naging adlaw. So ang atong trip karon, puso. So mga amigos, let's go. So di ara na guys, ang mga amigos nagsugod na pag urimo sa atong mga puso. Dagan puso guys, kaya ako lagi ni mga nga doon. Mga yung dagka. Mga amigos, ato na ning iwaon. Ngayon na pag-iwa. So it's kaliro. Yan ang mga amigos. Pila nang gisugan ang paghiwa sa atong kasing-kasing. Ang atong tip ko ron, si Master Lerjan, gikan sa California, gi-order ni Bugoy. Okay. Masud. So dai katong kahagoy ka. Dili. Dili na basa. Di ba ang bugas ba? Dili na Ito basa. nang i-transfer ang atong mga Kuwang. Ano siya amigos? Tanta na siya. Alright. A few moments later. Mana guys, luto na guys. Ato lang si pinupinuhon guys. Tara. Patay subok daan. Gusto 3 years ko nagluto yung ano niya. Almost ba? Init pa di ay. Kita siguro bis tayo. Ano yung sigaw man guys? Gila ko din ba? Bakit yan? Yan ang mga amigos. Isugda na. Ito ang news. Masaya masulti na ito para mga amigo. Pasensya na kayo nga wala ka-upload sa pinaka-adlaw nga free days kay busy man ang mga amigos. So work. Kung sa man kasi sa bisiya. Sa work. Ang uban, trabaho, ang uban, busy kay kapila kadlaw nga sig-ulan-ulan. Busy sila silang mga asawa. Ikaw wala ka mabisi. Wow, ang tayo asawa. Ano? Delikado na. Wala itong asawa. Ah, wala din. Master, mga amigo, di ko andam ng mga amigo. Salamat sa ato. Kasing-kasing. Shoutout na ko. Ato na sugdan direk pabutan para mabutan mo diha. Di ko na Amigo. Okay, goods. Goods. Oo. Siya, balik. Siguro na nga ako. Paan ka lang naman. Ay naman. May kayo siya ba? Paborito ng bayan. Tara amigo, sugda na ubukay ang atong kasing-kasing gikan sa kumo sa mga ex. Ato mga amigo na mga kapit. Ilunod na ang atong magic sarap. Yurot ano? Ayan. Yurot. Kumusta man amigo? Okay ba tader amigo? Kayo. Goods ra. Unsa may masulti nimo sa Kaniro ilaw ni misig? ang makatilaw mo ani migo.
makalimot yung gusto nga na ni. Ang apelido amigo. Sa may makalimot po. Apelido makalimutan. Loron din, loron. Pablo John. Ato sa interview ng atong audience man. Goods ra ang atong pagpaabot. Pumunta naman sir. Nilungag, magbutang tag-asin sa kaldero. Sa Manila ka Manila. Ang butangag asin master. Okay, Kada master, mo na imong gibutan sa babaw, imo na lang giinit, imo na sudan. Nag-rally ni sila mga Ako amigo. lang itaktisan tanan mga moves. Tap. Rocky boss, Gusto na mga moves. Ninja mobs. Pinatimig mo sa kususa lang sa moves mo. Sa mga klase nga moves mo sir. Tagay lamig ngan. Ngan, loto lang master. Usta na master. Karon, ato na yung sugdan ng atong Orimus. Magsukad data. Siya ito mag-aral. Yuka na ang atong puso sa saging kasi daan. Uwo kay ba? Sige dito. Kasamahan sa anak sa sito sa ito. Amin. Huwag ato ito ko ato mo. Ang putag sa ito. Siya! Wala. Ay ko naman sa puro na At yung pinang mga amigos, mga una ta. Let's go! Itwell mga kamigos. Pinawan ni Lul. Ulo, eating well. Niljan ba? Shoutout tayo ko ni Ria. What's up mga kamigos? It's shoutout time! Shoutout tayo ko ni Ria Alpante og ni my Pips Chinon. Shoutout ay ko ni Daba Dinoche o ni
Albert Manlawi o ni Ramsky Manalag. Shout out! Shout out ko sa Tributo Bungko sa Leo sa Pagtagto. Shout out! Shout out ko sa Pauban si Dito Rans. Shout out. Shout out! Shout out ko sa mga wala pa nakapalo sa atong page. So, ayaw nyo lugay-lugaya. Follow na mo. Follow din mo sa among Facebook page nga Amigos TV. And also our YouTube page. Peace! Ganyan, wala lagi.